Sukat pa kani adto iuban na mo ako. Sukat pa kani adto iatiman mo ako. Bisan pa sa kalagma, bisan pa sa kalistanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay yung mauno mo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyog mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga maday nagpanalangin ka natong tanan ug naghatag kusog o padayon nga nakikuban. Sa atong panag-uban ini nga taknaa, nini nga kabuntagon, ato ning ablihan kining mao nga programa sa mga pagdaig, pagpasalamat o pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Gihangyo kay ikaw sa paglitok ug pagpasalamat. Thank you Lord. O mag-inampoy usab kita diha sa pagdangop nato ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nag-atiman sa tanan nga salig kanimo. Dios nga mao'y amuma sa mga tao nga mituog, midangop, ug padayon nga nag-alagad kanimo. Niya kami o Dios, aron sa pag-uban usab sa imong mga mensahe. Ug labos sa tanan sa pagpasalamat kanimo, sa pagdaig sa imong ngalan, pagpasidungog sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Bisan pa man Ginoo, sa ako mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan, manaaman karon sa ilang mga trabahoan, sa ilang mga biyahe amahan, nagpasalamat kami nga padayon mo silang giampinga, padayon mo silang giamunga. Nagpasalamat ako amahan nga padayon nimong giatiman ang ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang mga panginhanglan. Padayon nimo o Dios nga gitagbo unsa may ilang gikinahanglan karon. Padayon usab silang gitudluan aron sila Ginoo makasinati sa imong mga saad nga dili gayud nimo pasagdan, dili biyaan kadto mga tawo nga nagsalig kanimo, kadto mga tawo Ginoo nga dunay pagtuo nga nagkinabuhi sa imong mga mensahe. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami o Dios aron sa paghatod og mga pagpasalamat, pagpasidungog tungod kay wala nimo pasagdahi ang ako mga kaigsuonan nga naa Ginoo sa mga problema, naa Ginoo sa mga kalisdanan o mga balatian. Padayon nimo silang giatiman. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa among mga hangyo ug sa among gipangayo kanimo. Salamat Ginoo. Bisan pa Ginoo sa ako mga kaigsuonan nga naa karon sa kamingaw, padayon mo silang gidasig. Bisan pa sa ilang sitwasyon, nalayo man sila sa ilang pamilya tungod sa ilang mga panginahanglanon, tungod sa ilang mga trabaho Ginoo. Nalayo man sila sa ilahang nasod Ginoo. Apan salamat Ginoo nga duol sila sa imong presensya.
Mabati gihapon nila ang kalipay kalinaw nga mo ilang gikinahanglan sa pagkinabuhi sa kalibutan. Ug salamat Ginoo sa walay hunong nimong pagtubag sa among manghangyo kanimo. Ug sa imong pagpapatalinghog sa among ipangayo. Ug sa among panag-uban karon. Imo na usab kaming panalanginan. Imo na usab kaming ubanan. Imo na usab kaming proteksyonan. Ug imo na usab kaming tagbuon Ginoo. Dili lamang sa physical, material kundi sa espirituhanon nga mga panginahanglanon sa matag tao. Salamat Ginoo nga nining tagna. Imo kaming panalanginan, imo kaming ubanan. Among isalig tugyan diha kanimo ang among panag-uban karon. Magmalampuson kami sa pagkaton sa imong mga mensahe ug malampuson kami sa pagkaton sa imong mga pulong. Salamat Ginoo nga doon nami Dios nga mapasayloon usab sa mga kapakyasan. Doon nami Dios Ginoo nga andam mo dawat sa mga tao nga mubalik muduol kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw Dios, among Dios nga buhi, balaan matarong, matinud-anon sa imong mga pulong. Thank you Lord sa kalampusan usab nga among naangkon ining adlaw. Amahan Dios nga makagahaw, among isaling diha kanimo nga among kinabuhi, among itugyan diha kanimong panag-uban. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato o good morning sa tanan. O Jesus, diwata ang mga halad. Ako kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa. Dili man disod ang pag-share mga kaigsunan. Sayon ra gyud kaayo ang pag-share niini. Inyo ra gyud nga i-share ngadto sa inyohang mga kaila o kaha sa inyong Facebook Facebook account. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa ako mga kaigsunan kaninyo nga ako mga kaigsunan nga nagbuhat sa mga bulhaton nga gibilin o gisalig sa atong Ginoo. Good morning ug ang Dios magpanalangin kaninyo. O Jesus, dawata ang mga halad ko. May buntag mayong pagpaminaw o good morning, happy Saturday sa ato mga kaigsunan nga nanuka diha sa naglain nga mga dapit ilabi na mga kaigsunan sa ato ang mga pinalanggang suking tigpaminaw diri sa Shiny FM 101.3 ang Dios magpanalangin. Good morning, good morning, good morning. Ato arong tagaan o pagtagad mga kaigsunan kining pagkatinonglo unsaon nga unsay mga ilhanan kanang kinabuhi sa taong tinonglo ug doon na ba'y mga magtotoo o kaha sumusunod o tinun-an ni Ginoong Jesucristo na himong tinonglo o kaha pwede bang matunglo ang usa ka tawo nga nasimbahan ato nang tagaan og pagtagad mga kaigsunan mo ni ato ro nga tagaan og papamalandong mga kaigsuonan kay perti po pagka kuana kanang makaingon ta nga perti po pagka usika ang mga pasakripisyo kanang naa ka sa simbahan unya mo ang kuntang Kristohanon unya sa kinabuhi tinunglo di ay ato na nga tagaan og pagtagad karon mga kaigsuonan og atong ni masayran mailhan mga kaigsuonan pinaagi sa mga gipadayag sa balaang kasulatan o gitudlo o gipakita sa mga mensahe sa Dios nga naa gayud sa Biblia. Good morning no. Sa tanan matong mga kaigsuonan. May butag may pagpaminaw ug padayon gyud akong gidasig gyud ang matag usa dili gyud ko mo kanang magpanaha o magpangikog no sa pagdasig kaninyo nga inyong yung i-share ang atong programa. Kagabi mga kaigsuonan wala ko ka live tungod kay gusto pud ko nga magkaulo istorya po may ginagmay diri sa ato ang mga kaigsuonan, mga alagad sa Ginoo ni Pastor Alwin, Pastor Junel o ni Pastor ni Brother Duran kay karong gabi mobalik na karong hapon or karong adlaw mobalik na pud sila sa Cebu City kung mahuman na gyud diri sa ato ang trabaho. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga mga padayon magpanalangin kanimo, kanako og kanatong tanan. Mayong buntag, mayong pag-iguban ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay ug mayo nga pag-iguban ni Josephine Vicente. Mayong buntag nimo Sister Josephine. Hi sa tanan nato mga kaigsuonan diha sa Talibon, Bohol.
May buntag ni Jarly Salvia Pigalan o ni Sister Evelyn Iran Tarukan. Good morning, good morning. O sa mga Evelyn, sa mga Iran family, nilang Brother Will o ni Brother murag ni larga naman si larga na Sister Evelyn si Vince. Salamat kayo. May buntag ni Pastor Junel Casilaw. Good morning, good morning. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ni Inday Dorlin in Kabutin sa matod pa, maayong buntag ninyo diha, Sister Inday Dorlin. Matod pa, salamat Lord sa pagkamaayo nimo. Maayong buntag Pastor og naka-live na pud ka niin buntaga. Salamat sa Ginoo adlaw rong Sabado walay klase. Anya okay ra gyud nga dili gyud ko kanang magdali-dali sa itong programa labi na gyud sa ato karong hisgutan tinunglo. Dapat alaga Mayong buntag, mayong pagiguban ni Shirley Mabasa. Good morning Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nga kanunay nakapamukaw kanato, puno sa kalipay ug kalinaw sa matag usa kanato. Pagkadindo tapos imong mensahe puno gyud sa kalinaw kalipay. Si Gingging Witing, mayong buntag, mayong pakiguban. Mayong buntag ni Girly Salvia matutpag. Good morning Pastor, pwede request og kanta Makalangit Lahutay lang gugmang maunongon. Salamat Pastor and God bless. May buntag ninyo diha. Si Edeline Silibo, good morning Pastor Gideon, to God be all the glory. Si Marites Montesino, maayong buntag Pastor, morning patabang ko ampo nga makasugod ko og negosyo karong bulana sa Maslog Sibulan. Sige ato nang tagaan og pagtagad. Mayong buntag ni Norberta Yotratsi, mayong pakiguban. Good morning, matupag good morning Pastor og labi na gyud sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios sa kanunay nga nagatiman ka nato watching here in Bindoy. May buntag ninyo diha sis, kumusta mo diha? Ang Dios magauban magapanalangin. Ilabi na si Elisna Kwamag, matud pa good morning nimo Pastor og Pastora Russell. Dalaygon ang Dios ning kabuntagon og salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor nga padayon nga nagadiman kanamo uban sa tibok pamilya. God bless you Pastor. Salamat sa pulong sa Dios nga imuhang ipaambit kanamo karong buntaga. From Davao City, mayong pagiguban o good morning ni Lumin Pauline, matud pa Mala Sardi. Good morning Pastor John og sa tanan nga minaw nagtan-aw sa imuhang programa. Og good morning ni Lumin. May buntag matud pa ni Pastor Junel Casila. Good morning Pastor o good morning sa tanan diha sa Ginoo. Si Marite good morning no Pastor og Pastor Alwin og ni Brother Duran. May buntag mayong pagpaminaw. Kumusta man si Brother Duran? Maayong buntag ni Nicanor Sodaria o ni Marcos Montesilio. Maayong buntag Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa kabutagon. Naapod kami sa iyang mga pulong. O God bless kanunay Pastor sa imong kinabuhi watching in Calatraban, Negros Occidental. Si Pastor Junel Casilaw, taga Negros Calatraban siya sa Calatraban, Negros. Si Pinky Ihira Bahandi. Good morning Pastor Gideon. God bless you og sa tibok nimong pamilya. Matod ni Sister Girly watching from Clarin, Misamis Occidental. Mayong gabi, mayong buntag no, may pagpaminaw ni Chari Arteaga, may buntag sa tanan og mayong pakiguban. Request kog awit makalipay nga request kog awit Pastor ngano sa ngalan mo. Sige ato ning tagaan og pagtagad kining imuha nga request nga awit makalangit dire mga kaigsonan no. Sa ngalan mo ako aron nga tagaan og pagtagad usa awit makalangit dire lang sa tong programang pulong mo kinabuhi uban sa title nga sa ngalan mo.
atorong hisgutan mga kaigsunan kining pulong pagkatinonglo. Unsay mga ilanan o unsay kinaiya o unsay kahimtang. Dunay tulo ka mga pulong nga atong hisgutan aning pulong tinonglo. Kay importante ni siya nga atong hisgutan para makabantay ta. Kunya makamatikod ta ba? Nindot kaayo nga makabantay, makamatikod murag maura man ang pulunga. Kunya ato pong hisgutan kung doon na ba'y mga magtotoo o kaha kanang mo angkon agod nga tinunan pero tinunglog yapon doon na pa ba kay sa gipakita gyud sa mga wali sa Biblia kana bitawng giluwas naman ta sa pagkatinunglo pinaagi kang Kristo Jesus. Pero katong mga tao nga nagtuo nga moangkon nga giluwas ni Jesus Christ, pwede pa ba siya mahimong tinunglo? O kaha na abay mga tao di sa Biblia nga tinunglo gyapon. So ato na nga tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban para makabantay ta ba? Sa ingon kana bitaw nga dili ta tao nga nagmatas buntag mura ba og kana nga nagpatuo sa ilang sa atong kaugalingon unya dili di ay may kamatuoran mo na nga kinahanglan nato nga hisgutan sa atong panaguban aron sa ingon makabantay ta ang ato manggong pagpuyos kalibutan mga kaigsunan kung imong tan-awon dili naman mistil makiglalis og tao kay makit-an man na sa tinuod nga kinabuhi kinaiya kung iya pagitas Ginoo or kaha na abatas panalangin sa Dios na nabatas sa saad sa Ginoo. May buntag mayo nga pakiguban ni Nits Latiban. Good morning Pastor. Si Garly Silvia Pigalan katabang ko ampo Pastor makasulod og trabaho nga akong anak pang-apply sad mag-ampo ta unya pang-apply pod pa-applya. Mas nindot ganit ang daghan kay applyan. Kay sa una nga nag-ampo kong nangayo ko sa Ginoo og trabaho bali unom ka company nga ako ang gi-applyan nagdungan og tawag unya nag-ampo na sad ko nga unsa man kampanyaha nga ako ang kuanan sudlan anan na siya. May buntag mayo nga pagiguban ni Pinky Ihara request song Pastor Langit ang Matahom. Langit nga matahom ako ra ning andamon diri no kining awit nga Langit nga Matahom. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Regina Porto. Morning Pastor Gideon og sa buong pamilya og sa lahat nandito. God bless. Shout out ko sa akong mga anak ug bana naminaw sa imong programa og request song Pahuway. Din Kristohanon in love. Pahuway. Pahuway relax lang, no? Sige ato ning tagaan og pagtagad. Ako ra ning screenshot para ato ang matagaan og pagtagad. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Jane May Toniaka. Good morning, good morning. Ako mong gidasig mga kaigsunan sa pag-share gyud sa ato ang programa, labi na gyud sa ato ro nga pagahisgutan. Awit makalangit labod. Sige, ato rin nga tagaan og pagtagad sa atong panag-uban niini nga takna. Usali kaniya tagang-taga ko mahimo kang anak sa Diyos kung ikaw mudawat usali kaniya tagang-taga ko mahimo kang anak sa Diyos ug ako midawat kung kita midawat ug misalig importante gyud mga kaigsunan mudawat taon ni musalig sad no dawat salig pod kay kung mudawat taon nya di musalig mga kaigsunan kung imo na siyang tan-awon
nagbuhat ta nga dili maayo. Silain nga mga pulong may pagka-insultador. Ginsulto na to ang pagtuo nga midawat ta pero wala day mosalig. Importante gyud mosalig. Kunya ang tao nga misalig sa Ginoo, dili ko na mistil pa nga lalisan kay makit-an man na sa tinuod nga kahimtang, tinuod nga kinaiya batasan sa pagpangalagad sa Ginoo. Si Propeta Isaias nagsulti sa kahimtang sa tao nga dunay pagsalig sa Ginoo. Ingon siya nga apan ang musalig sa Ginoo daw sama sa agila nga dili gayod kanang manglupad sila daw sama sa agila unya manglakaw managan nga dili maloya di pod kapuyan. Kanunay makabaton og bag-ong kusog ang tao nga musalig ug matod pa diha sa Isaias mga kigsonan kung wa ko malimot na ani sa Isaias 40 unya 31 ako ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsonan. Isaias 40 31 apan kadtong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog manlupad sila daw agila managan og dili kapuyan manlakaw og dili maloya. Mao na mga tao nga tinuod nga misalig una nga makit-an gyud ang tanan mga kaigsonan diha sa kahimtang kinaiya batasan ang unsa may mga pulong nga atong gituohan. Sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan. Ayaw kalimot mga kaigsonan ang atong hisgutan kining pulong pagkatinonglo. Unsay kalahian sa tao nga tinonglo ug wala tong luha or kanang naanas panalangin sa Dios ba? Bot ipasabot na anas sa saad sa Dios. Kay duha ra man gyud ka kahimtang ang gipakita sa Biblia. Duha ra pod ka katawhan sa Dios nga gipakita diha sa Biblia. Kahimtang duha ra sad. Tinonglo gipanalanginan tinonglo mo ni ato ro nga tagaan og pagtagad unya unsa man po nang pulong tinonglo ato ni hisgutan sa ato karon nga panag-uban ug maayong pagpaminaw sa adong mga kaigsonan pinaagi sa awit makalangit nga langit nga matahom diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Maya Inok. Good morning ni mo diha, Sister Maya. O ni Gigi Dinoyo. Good morning, Pastor. Alang sa mga mo mangandoy nga mo apil og koan kanang basic pastoral training. Puno na ang ako ang koan kanang slot sa GC sa among group chat. Unya kung tan-awon kon unsa gyud ang kanang kung pila ang magkalahutay, pila ang seryoso. Kay na ako ibutang nga limit pila ka bulan unya dili gani kayo seryoso mo to nga automatic nga ilisan. Kay dili gyud maayo nga kana bitaw nga musod unya dili day interesado dili kaya. Na may mga panahon nga interesado ta pero dili haom, dili kaya pa nato sa ato ang sitwasyon. Pero doon na po'y tao gyud nga kanang pwede ra gud unta nga mopadayon kay naa man na sa panultihon gani nga kung gusto maraming paraan. Pero kung ayaw marami pong dahilan. Kay ang tinuod kung doon na tay gugma o kanang seryoso sa pagkaton sa Biblia di gyud mahitabong di ka makakaton. Kay kung imong tan-awon ikaw og si Pedro, ikaw og ako og si Pedro, dunay makaingon tang diferensya. Ang diferensya sa kahimtang mga kaigsonan og diferensya sa panahon layo ra. Sa panahon ni Pedro mga kaigsonan walay cellphone, walay mga libro, puro nagsalig sila sa kanang pagpadayag o pag-inambitay, panagtigom na kanunay ang pagtinudloay. Karong panahon na mga kaigsonan na ay mga libro,
naapagyoy social media, naapagyoy kanang kompleto na ang Biblia. Unya ang pagtuon na lang yun, ug ang pag-apply, ang pagbasa ug ang pagkinabuhi. Muna nga kumuingon ko nga kung naay tao nga wala kakaton sa pagpangalagad sa Ginoo, dili ra gyud na interesado. Dili ra gyud na interesado or seryoso nga nangalagad sa Ginoo. Kasi atong panahon wala na'y rason ang tao nga nung di sa kakaton sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Nga minsan kang mubalik aron ako'y mong kuhako upapuyo sa langit nga O diya sa gahapon, wala mo ayaw mo kalimot mga kaigsunan og inom og yung ininit ha. Inom og ininit. Init-init lang nga tubig kanang dili pod makapasok. Mayong buntag, mayong pagpamina ni Robert Zonio Zolina. Mayong buntag, Pastor, watching from Takablaw. May buntag, mayong pakiguban. Doon na to'y awit nga gi-request diri mga kaisonan ato sa tagaan og pagtagad. Ako sa nga tagaan og pagtagad mga kaisonan ha. Ang mga awit makalangit nga gi-request diri sa ato ang programa. Okay, ako sa nga tan-awon kung pahuay. Sige, ako sa nga pangitaon diri o niya human ani nga awit mga igsoon nga pahuay. Moadto na ta sa paghisgot sa ato karong pagaton-an. Awit makalangit pahuay. Relax lang ha, relax lang. Pahuay. Kanunay nangitaw tubig ang yuta sa mapod ning gugma ko. Kanunay nangamho mahimamat kong damgo. Maayong buntag, maayong pagiguban ni Marilyn Orisyon. Good morning, Pastor Gideon. I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Good morning sa ato mga kigsunan diha. Sister Marilyn, maayong buntag. Si Helena Muda, maayong buntag, Pastor. Ako taga Malandag, Malungon, Sarangani Province. Maayong buntag ni Sister Helena Muda. Maayong buntag ni mo diha, Sister Helena. Hi sa tanan nga mga Munda family diha. Si Junji Rivera, good morning Pastor, watching from Bacolod. May buntag, may aga. Mayong aga diha sa Bacolod, no? Mayong aga ninyo diha. Og ang Dios panalangin. Si Carmen Batigi Mahilo may buntag og si Nora Pinuti, good morning. Ang Dios magpanalangin. Kung doon na mo'y mga paluap nga mga pangutana, nindot kaayo mga kaigsuonan pod nga inyon ang himuon sa ato nga panag-uban. Kung doon na mo'y mga paluap bitaw, kung sa man ang buti pasabot anang paluap nga pangutana, Pastor Gideon. Kana mangutana mo ba nga related diri sa ato ang gihisgutan nga pagkatinonglo. Basig doon ay mga pulong nga gusto pag yun ninyo mahisayran, mahitungod sa pulong pagkatinonglo. Og ang kanang ang kaatbang yun sa pagkatinonglo kanang dili na tinonglo, buti pasabot nanas sa saad sa Dios, nanas panalangin sa Ginoo. Unya pangutanon pod nato karon ang ato ang tasatagsa nato kaugalingon, na bata sa saad sa Dios. Nagkinabuhi bata sa saad sa Dios. Basi og muingon tang naa nata sa saad sa Dios, kita ra po'y nag-angkon-angkon, pero wala din nato ikinabuhi ang saad sa Ginoo. Muna nga ato ning klarohon mga kaigsuonan, kung wala nato maikinabuhi ang saad sa Dios, unsa man day ang atong gikinabuhi? Kay duha ra man gyud ang gipakita sa Biblia. Kalibutanon, langitnon, espirituhanon, yutanon. Una nga sala di, matarong, no? Makasasala balaan. Maimbuntag maayo nga pagiguban ni Alberto Adahar. Good morning Pastor from Cagayan de Oro City. Maimbuntag sa ato mga kigsunan diha sa Cagayan de Oro. Good morning. Ilabi na usab ni Alberto Adahar. Maimbuntag maayo nga pagiguban. Pero kung doon na may mga pangutana mga kaigsunan, doon ra gyud po ng Tagalog pagtagad.
Oras ato nga programa alas 5:56 58 naman ato ni nga tagaan og pagtagad ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan no. Si Andreo Magno Kibo. Good morning pastor, unsa ang imuhang denominasyon? Nainangutana nga unsa kunoy ako ang denominasyon. Sige. Daghan na kayo mga denominasyon no karon nga mga panahon na. Og maibutang mayong pagiguban sa tanan nato mga kaigsuonan no nga mga listeners sa Shiny PM 101.3 nga nano ka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Province of Cebu. Dili ikaw sa akong tupad, kanunay karon puhon kanimo rako, magapabilin sa imong baybayon, matag panahon hangtod sa hangtod mo pahuway. Sa ako ang kinabuhi mga kaigsuonan no, nagbata gyud ko nga Kristohanon. Ako ang papa kuan kanang pastor. Unya nagtukod si papa og 7 ka higayon. Nagtukod si papa og simbahan sud sa 7 ka higayon. 7 pud siya. Matud pa gitawag niya og kanang pagkapukan. Unya nagtubo ko nga ang dala ni Papa Iglesyang Balaan. Unya dugay gyud ko nga namatuto og diha ko na bautismohan sa Pentecostal Assemblies of God. Mao na gyud ako ang nakatunan sa ako ang pagtuo diha kang Kristo. Unya ang kanang ako ang kalipay pag-ayo kay walay laing gisentro diha sa ako ang nakatunan kundili ang pulong gyud sa Ginoo nga mabasa gyud diha sa balang kasulatan, dili lang sa opinion sa tao kundili gipasabot gyud sa Ginoo kay kini magong maghisgot og mga doktrina o kaha denominasyon ang uban ani malibog ngano kunong wala magkasinabtanay. Ang tinuod dili gyud sa doktrina og sa pulong pundok o grupo nga wala magkasinabtanay. Actually kitang mga Kristiyano nagkahiusa. Di ang dunay mga dapit sa ato ang kana bitaw nga makaingon tang pagdumala nga wala magkatukma. Like example sa Oneness ug sa Trinity, nagkahiusa na sila sa pipila ka mga mensahe. Like sa kanang pagsimba, ang Trinity ug ang Oneness modawat sa joyful, modawat sa kanang solemn. Ang uban nga mga simbahan doon na po'y diferensya pero naghiusa gyapon. Mutuo ni Jesus Christ, mudawat ni Jesus Christ, maurag gyapon ang maluluwas. Pero doon ay mga dapit nga wala magkatukma. Like example, ang uban dili mo dawat og praise and worship. Unya naapoy mo dawat og praise and worship. Pero pareho gyapon nga nagtuo og Ginoo og midawat ni Jesus Christ. Muna nga kitang mga Kristiyano nagkaiusa ta lamang dunay mga dapit sa kahimtang sa pag-alagad nga wala magkatukma. Pero dili na maoibasihanan nga kana bitawng wala na tay relasyon. Kinahanglan mamulda og mabalik ang tinuod nga relasyon kay usara man gyud ta diha sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon magpanalangin kanatong tanan. Maayo nga buntag Pastor Gideon, salamat tiining takna sa kabuntagon, salamat sa kanunay nga pagpaminaw sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Si Leticia Modihar, good morning Pastor. Salamat sa buhi ng Dios sa kabuntagon, dalaygon si Jesus kanunay. Kay ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan,
ang okay, si Isidora Patagan, Leonorda Kahigas. Good morning from South Cotabato. Si Leticia Mondihar, si Gaw Albert Dinoyo, may buntag nimo diha Gaw. Kumusta man diha sa Malabuyok? Si Johnny Boy Mondihar matud pa, good morning pastor sa tanan nga nagtan-aw sa imong live. Dalaygon ang buhing Dios o God bless sa tanan, watching from Tunaan dako si Katuna Bohol. Okay, ato ni nga sugdan mga kigsunan kining pulong kini bitaw nga pagkatinunglo. Unsa man ning tinunglo mga kigsunan, ato ba ning nasabtan kaning pulong tinunglo? Kay ato rong hisgutan mga kigsunan, ang kahimtang sa tao nga naagyapon sa dapit nga tinunglo gyapon siya, og sa tao nga dili na tinunglo but ipasabot na ana sa panalangin sa Dios. Ang panalangin sa Dios saad sa Dios. Atong hinumduman ha nga ang panalangin sa Dios usag yun na kasaad sa Ginoo. So kung moingon ta nga naata sa saad sa Dios, nagkinabuhi ta na dawat ato ang saad sa Dios, nabato na nato ang panalangin sa Ginoo. Ug dili na imahinasyon, dili na mugna og istorya lamang, kundi tinuod gyud na nga kahimtang. Tinuod na bata mga kigsunan nga natas panalangin sa Ginoo or narakpod sa pagkatinunglo. Sa gitawag course, no? Ang kahulugan mga kaigsunan sa pagkatinunglo ato ning natagaan og pagtagad kaning kahulugan or gibot ipasabot mga kaigsunan nga kana bitaw nga gipasabot ani nga pulong tinunglo. Ang pulong tinunglo mga kaigsunan gipakita o gipadayag gyud na diha sa kinabuhi sa tao. Diin makit-an na diha sa iyang dapit, sa butang o sa iyang kinaiya, batasan, mga kaigsunan. Sa laing istorya mga kaigsunan kini pagkatinunglo, nalayo ni siya o nalaglag ni siya gikan sa kabuton sa Dios. Kinahanglan imo na siyang masabtan. Ang tao nga tinunglo, natagak siya gikan sa kabuton sa Dios. Kana bang nahilayo siya? Natagak siya. Kumbaga, wala na niya mabati ang presensya sa Dios ug dili na niya mabati ang kalipay kalinaw sa iyang pagtuo ug pag-alagad sa Ginoo. Ang tao nga wala nay kalipay ug wala nay kalinaw, posibilidad na aniya ang kalagot, kasuko, pagdumot ug kanang mga bati nga kinaya. Kung naani sa kinabuhi sa tao, nagpakita ni nga gipasabot sa Biblia nga naagyapon sa pagkatinunglo. Unya ato ning gipaluapan pagyud og pangutana diha sa atong panag-uban karon. May posibilidad pa Pastor Gideon nga ang usa ka taong magtotoo ug nagsunod kang Kristo mahimo gyapon siyang tinunglo? Alang nimo. Siguro moingon ang uban, depende sa pagtuo. Moingon sad ko nga depende sa kahimtang. Depende sa batasan, depende sa kinaiya. Kadaghang mga tao nga moangkong naipagtuo, pero matud pa sa sulat ni Apostol Santiago, pero usa di ay siya kademonyo. Ato nang tagaan og pagtagad mga kaigsunan, tungod kay gipakita na sa atong Ginoong Hesukristo ang mahitabo sa unahan sa ato ang pagpangalagad nga ang mga dautan ug ang mga mini nga mga tao nga nagtuo musod nagsimbahan. Mudumala na siya ngalan, mudumala na mahitungod sa mga pulong nga naas bala ang kasulatan. Og kini masayra na to og makit-an dili sumalas ilahang pagtuo kundi sa ilang batasan sa kahintang. So muni aturong hisgutan nga aron maklaro nato mga kaigsunan sa atong kaugalingon, dili bata usa kabahin sa mga taong tinunglo. Or kung dili ta usa kabahin sa mga taong tinunglo, naata nabahin diha sa mga gipanalanginan sa Dios. Mga tao nga kanang nagpuyo na sa saad sa Dios. So ayaw kalimti mga kaigsunan ang buot ipasabot aning pulong tinunglo, kana bitaw natagak siya gikan sa kabubuton sa Dios. Nalaglag siya kumbaga. Nagpuyo siya nga layo sa Dios. Ang tao nga layo sa Dios, simpre walay kalipay, walay kalinaw, naghari ang kaguol, naghari ang kabalaka ug uban pa.
labi na gyud ang kasukog, kasilag, pagdumot, mga kaigsunan. So atong tan-awon sa Biblia nga pagpasabot mga kaigsunan kining pulong tinunglo, no? Ato ni tan-awon mga kaigsunan may tungod sa biblical nga pagsabot mga kaigsunan. Ang unang tunglo mga kaigsunan nagsugod gyud na didto sa Garden of Eden. Ang unang pagkahitabo ba, ayaw ninyo kalimti mga kaigsunan, ang unang pagkahitabo aning pulong tinunglo nahitabo ni didto sa Garden of Eden. Diin didto ang mabati nila ang presensya sa Dios. Subantayanan kay ni kay bisan gani diha sa simbahan, bisan gani diha sa presensya diha sa Dios nga naa diha sa simbahan, may posibilidad nga ang tao matagak ngadto sa pagkatinunglo. Bantayin ninyo mga kaigsunan. Kay daghan kaayong mga nagwali karon nga once nga maluwas ka, luwas na gyud ka. Langit na gyud kuno punta. Kay panalipdan kuno ta sa presensya sa Dios. Kana kung nagpabilin ka sa presensya sa Dios. Unya kinsa man tong mga tao nga nagpabilin sa presensya sa Dios. Siyempre katong mga taong nindot og kinaiya na ay kanang kabug-aton sa mga tao nga naa sa kalibutan. Puti pasabot diha sa Biblia kung ato gayong tawaton ang mga ebidensyag ilhanan dili ta mailad. So atong hinumduman mga kaigsunan diha sa Genesis kapitulo 3, diha nagsugod ang sala gyud. Diha gyud nagsugod ang pulong pagkatinunglo. Matod pa diha sa 17 mga kaigsunan, Genesis 17 ato ni tagaan og pagtagad. Ablihi gyud ang inyong Biblia mga kaigsunan, ayaw gyud na pakatulga. Buntag na unya tulog gyapon ang Biblia. Genesis kapitulo 3. Diha nagsugod diha sa bersikulo 17. Unya miingon siya sa lalaki tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa, umikaon ka sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Paghago ka pag-ayo sa tibok mong kinabuhi, una pa kini mohatag og igong abot alang kanimo. So dili pag yun sobra, alang lang yun niya. Ang tao di ay nga natunglo or nagkinabuhi diha sa pagkatinunglo, bisag saog paningkamot, dili gyapon makapanghatag. Bisag saong paningkamot, hakog gyapon siya kay iya hamang mabati siyang kaugalingon, kulang rani. O kinsa man tong mga tao nga kanang nakakita nas mga panginahanglanon, nakita nas mga pamaagi nga unta makatigom sa subahandi sa langit. Apan sa iyang hunahuna lisod ang paghatag, lisod gyapon ang pagtabang, lisod gyapon mga kaigsunan ang pagkabot sa mga panginahanglanon sa uban. Tungod kay sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing mga kaigsunan, kulang ra, igo ra ni. Nga bisag saog paningkamot na may mga tao nga bisag saog paningkamot wa gyapoy katagbawan. Ang tod nga matigulag mamatay, purdoy ra gyapon ang kasing-kasing. Kumbaga naara gyapon sa kalisod. Mato dinhi mga kaigsunan, muturok sa yuta ang mga sampinit og sagbot alang kanimo og magkaon ka sa bunga sa mga tanom sa kapatagan. Kabisa saon nimo paningkamot na aragyapon ang mga katalagman, na aragyapoy mga kalisod, na aragyapoy mga kana bitawng malaglag ragyapon ang mong mga hinaguan. Mura ba og kanang giingon sa Biblia sa nga ang mga salapi ug ang kwarta murag tagaan og pako manglupad. May tag manglupad nga moduol, manglupad man nga mulayo, munang dili ka bat wala kay mamatik di sa uban mga kaigsunan nga igo ra silang mugunit sa kwarta, mahanaw ra. Mao na nga bantayanan kay na siya. So, una ng mga ilhanan mga kaigsunan, diha makita sa kinabuhi gyud sa tao kining pulong pagkatinunglo. Makita na sa yuta. Yuta gitawag na sa source of income. Kung naa kay panarbaho mga kaigsunan nga dili kay mohatag nimog pangabot, nagpakita na nga wala ka sa panalangin sa Dios.
wala ka sa saad sa Dios. Siguro nag-imagine lang ka nga naa sa saad sa Dios. Pero kung ako mo dasig ko ninyo ani. Kung inyo ning namatikdan nga moingon kang ako man ni pastor, ayaw mo kaluya. Kay ang Ginoo mga kaigsunan dili mahutdan og chance. Our God is a God of chance. Ang atong Dios siya mga kaigsunan nga mohatag og chance. Higayon nga masinatian nimo ang siyang isaad. Kung imong nakit-an ang kalisod karon, nga bisan saon natong paningkamot mga kaigsunan, maglisod ta sa paghatag, maglisod gyapon ta sa pagtabang, maglisod gyapon ta sa pagtuman sa pamaagi sa Dios, especially sa paghalad og mga maayong butang. Muhalad lang ganit ta mga kaigsoon nagsinsilyo, wa gyud ta kahatag mga kaigsoon bisag di papel. O sa may kinadak ang papel ron 20. Nya di gyapon kita kahatag kay ang atong gihalad mga kaigsuonan 10 rag 5. O niya pakapinan pagyog piso. Tungod kay naa sila sa pagbati sa kalisod. Kung dili gani ta kahatag sa halad para sa Ginoo nga mga maayong halad, unsa pa kanang ikanapulo? Lisod mga kaigsuonan. Matud pa sa gipakita diha sa unang yung hitabo aning pulong tinunglo, kanibang unang pagkatawag yun pagkahimugso aning pulong tinunglo dito ni sa tanaman sa Eden, Garden of Eden. Nga diin na adiha ang presensya sa Dios. Mga igsuon. Unya giklaro diha nga ang lalaki na ang kalisod ug ang babae mga kigsunan kung imong tan-awon, lisod kayo ang ilang pagpanganak. Sa ato ang panahon karon, lisod ang pagpanganak tungod kay di mapugkaanak. Pero wala magpasabot katong kanang di gyud ka anak tinunglo. Ato nang tagaan gyud og pagtagad, pisa-pisahon nato na. Ang gipakita diha mga kaigsunan kini bitang pulong pagkatinunglo, makit-ana sa panarbaho, makit-ana sa kahimtang, ug ang ikaduha, makit-ana sa Ginoo sa tinuod nga kinabuhi. Dili lang sa panarbaho, kundi diha sa kinabuhi, batasan, kinaiya, kahimtang. Og dili lang sa lalaki, kundi pati sa babae. Mga kaigsunan. Og diha imong makit-an mga kaigsunan, makit-an ang kalisod, mga balatian. Kanang balatian mga kaigsunan, dili lang sa gitawag pisikal. Balatian usab sa espirituhanon. Naay mga tawo nga nindot ra kaayog lawas, pero espirituhanon dunay balatian, dunay sakit ng kalisod. Matud pa ni Apostol Pablo mga kaigsunan, hinahinay ang kamatayon. Pero dunay mga tawo nga gikas kamatayon apan karon nabuhi diha sa espirituhon nga bahin. Diha pod sa balaod mga kaigsunan, before ang balaod nahimugso na ning tinunglo. Kining pulong pagkatinunglo nahimugso na. Pag-abot sa balaod mga kaigsunan, nga diin ang mga Israelita nakasuod na dito sa kanang paingon na di sila sa yutang saad. Hinumdumi giluwas na sila sa Dios. Sama nimo, sama nako, giluwas na tagikan sa sala. Naanata sa grasya ug naanata sa saad sa Dios. Og painon na ta sa saad sa atong Ginoo nga siya mubalik og kuhaon ta. Maus gyapon ang atong kahintang nga gipakita sa Biblia sa panahon sa mga Israelita. Diin ang mga Israelita mao ang tinuod nga katawhan sa Dios. Samtang paingon sila sa saad sa Dios nga mao ang Kanaan, sama usab kanato karon nga kita paingon sa langit nga mao ang gisaad sa Dios. Wala may laing gisaad sa Dios mao man ang langit sa atong panahon karon. Dili na Kanaan. Ang gisaad sa Dios ngadto sa mga Israelita Kanaan, pero ang gisaad sa Dios natong mga Kristohanon bag-ong langit ug bag-ong yuta. Paingon ta didto. Unya maurag gyud ang kahimtang. Ang mga katawhan sa Dios, ang mga Israelita paingon sa Kanaan nga mao ang gisaad sa Dios, kinahanglan silang mosunod sa balaod. Kinahanglan sila nga magpabilin nga mutuman sa Ginoo. Kita sad karon samtang nagpaingon ta sa saad sa Dios nga maong bag-ong langit o bagong yuta, kinahanglan magkinabuhi ta sa grasya sa atong Ginoong Hesus. Sa mga pagtulon-an diha sa grasya.
O niya karon pagkadaghan ng mga tao nga muangkon nga nagrasyahan pero ang kinaiya way batasan. Ang kahimtang mga kaigsunan di gyud nato makit-an nga nagrasyahan. Ang lalaki di kabalong modalas babae. Ang babae di kabalong modalas sa lalaki. Munang nagkabulag mangita na puglaing lalaki, mangita na puglaing babae. Mao ba nay mga tao nga nagkinabuhi sa grasya kamo kunoy huna-huna ana. Ayaw po taon gamitan ang inyong panabot para inyong usbon ang ipasabot sa Dios. Daghan karong mga tao nga magsigig sud sa simbahan. Sige ra pong pangabit. Kumbaga nasay nas Biblia, gawa sa mga tao wa pa masayo nagsugod pa lang sa pagpangalagad. Ang Dios makasabot ana. Ang Dios mutabang ana. Pero kung naay tao karon mga kaigsunan, nagbasa nag Biblia, nagwali nas uban, pero sige ra pong pangabit. Ang bana, ang lalaki nga iyang kauban, dili niya bana. Kamu kunoy sulti, sumala sa gipasulti sa Biblia. Unsa man na? Panginsulto na sa Dios. Makalilisang na sa nga sala. Salain nga mga pulong, seryoso nga sala. Makapaimperno na. O niya, kung inana ang inyong kinabuhi, inana ang imong kinabuhi karon kung naminaw ka karon, ayaw og kanang kasakit diha. Kay ako nga nagwali, walay laing gitinguha, dili pasakitan ka. Kung dili aron makalingkawas ka sa sayop nga huna-huna. Mo ni ato rong tagaan gyud og pagtagad. So atong hisgutan, nahisgutan naman nato kining pagkatinunglo sa panahon sa Garden of Eden. Pagkatinunglo mga kaigsunan sa kanang gitawag balaod. Panahon ni Moses, mga kaigsunan, gigam-an gyud nagbalaod mga kaigsunan aron mailahan ang mga tao nga naagyapos pagkatinunglo. Ato nang tagaan og pagtagad. O niya ato ning hangtod nga moabot ta mga kaigsunan sa pangutana, pwede ba nga matinunglo gyapon ang tao nga naa sa simbahan? Pwede ba nga mahimong matinunglo gyapon ang mga tao nga moangkong Kristohanon? Mga tinun-an sumusunod ni Jesus. Pwede ba? Ung atong kuhaon og ato ang sabton kanang gipasabot sa Biblia, dili kanang mga opinion lang sa mga tao nga moingon tang dili oy. Unya mukutlo dayon tag mga bersikulo diha sa Biblia. Kana maong bersikulo ha, imo nang gikinabuhi. Nagpabilin ka sa maong bersikulo. Pero kung igo ra mo nimong idipinsa sa imong kaugalingon para pagtabon sa sala, kana ilad na. Ilad na. Diha sa balaod mga kaigsunan, ato ni tagaan og pagtagad diha sa balaod, no? Panahon ni Moses. Basaha ang libro sa Deuteronomio. Naa diha ang mga balaod sa Dios nga gisulad diha sa bato. Unya naay mga pagtulon-an mahitungod sa pagkatinunglo tong ang mga tao diing mga tinunglo mga kaigsunan. Tan-awa ra gud diha sa Deuteronomio 27. Kanang gidasig gyud ta mo mga kaigsunan nga i-share ning programa ha, para makalingkawas bitaw ta sa sayop nga una, sayop nga panabot nga daghang mga tao mga kaigsunan nga giilad nilag unay ang ilang kaugalingon nga sa pagtuo na sa grasya na sa pagtuo na sa Ginoo, pero ang kahimtang maoy musugilon nga wala po nila tagaig pagtagad mga kaigsunan nga murabag gapabungol-bungol na lang sa tinuod nilang pagkahimtang. Nagpabungol-bungol na lang sa tinuod nilang kinaiya. Ang tinuod nga tao nga naa sa grasya sa Dios, makit-ana sa kahimtang, makit-ana sa batasan, makit-ana sa kinaiya, sa material, physical, spiritual. Timan ini ha. Wala ta pasagnahi sa Dios, klaro kaayo nga gidiskasanta o klaro kaayo nga gipasabuta inana ang pag-atiman sa Dios. Mo nang inig atubang sa tao ngadto sa Ginoo, musiga na lang ng mata, di ka tingog. Ngano man? Kay didto nimo makit-an ang tanan nimong binuhatan. Didto nento makit-an ang tanan natong mga pinulungan, naka-record nang ang tanan. Mo nang diris kalibutan dili mistil makiglalis para
kunuhay ang tao dili maayo, ikaw mo'y maayo. Munong para nako mga kaigsonan, dunay kapila ko og hagitag debate. Ako na lang silang ingnon nga ay pangita na lang mo anang mga tao nga kusubong mo debate. Kay mga matay na lang na sila. Di gyapon mahuman ang debate. Walay ni daog sa debate. Ang naas debate, bugal-bugal, mga kaigsonan. Pagyaga-yaga. Diri sa itong programa, diskusyon gikas Biblia ang giklaro dinhi. Dili kay diskusyon gikan sa opinion. Dili diskusyon nga gikan sa una-una og mugna-mugna lamang. Kundi gidiskusyon gikan gyud sa Biblia. So dinhi sa balaod mga kaigsonan, ato namang hihisgutan kanang pulong pagkatinunglo, dili lang bag-o na. Dito na nahitabo sa Garden of Eden, nagsugod na dito. O niya diha sa balaod mga kaigsonan, samtang ang mga Israelita padayon nga nagpanaw paingon sa yutang saad, sa mga kitapod nga mga Kristohanon padayon tang nagpanaw paingon sa bag-ong langit ubang yuta. Ingon dinhi mga kaigsonan, ingon dinhi sa kanang balaod, sugod ta sa Deuteronomio 27, unya ditso ra ta sa kanang 15. Kinsa ang mga tawo nga mga tinunglo. Kinsa ang mga taong mga tinunglo. Dili ni opinion ha. Dili ni discussion sa una-una lamang sa tao, kundi gidiskusyon gyud ni sumala sa balaod ug pagbuot sa Ginoo. 15. Tinunglo ang tao nga maghimog Dios-Dios gikan sa kahoy, bato, metal o musimba ni ini sa tago gikasilagan kini sa Ginoo. So kanang mga tao nga nagbuhat ni ini, mga tao nga matud pa sa Biblia, dili matud ni Gideon ha. Igo ra gyud kong nagbasa. Mga tao matud pa sa Dios nga gisulat ang maong mensahe ni Moses diha sa libros Deuteronomio. Unsa man ang imuhang relihiyon diha na amang kay Biblia tungod anang imo relihiyon, bati sad kaing na kay relihiyon wa kay basa-basag Biblia. Na gani kay relihiyon nagbasag gyud kag Biblia. Kay naumol ang relihiyon tungod na sa Biblia, tungod sa pulong sa Dios. Dili kay naumol ang pulong sa Dios tungod sa relihiyon. Before ang relihiyon, before ang simbahan, ang pulong diha na. Wa pagani ang kalibutan, wa pagani mga butang sa kalibutan, ang pulong diha na. Sinugdanan sa tanan, pulong. Walay bisan usa nga nagsugod sa mga butang sa kalibutan, nagsugod ang tanan sa mensahe. So dili ni pulong ni Gideon, pulong ni sa Dios mga kaigsonan. Na ang tao nga musimba, muyukbo sa mga Dios-Dios gikan sa kahoy, batog, metal, mga taong gikasilagan sa Dios. Ang tanang katawhan mo ingong amin, kinahanglan mo uyon yung kaanay. Kaning pulong amin, uyon ka. Kung dili ka uyon, aw simang ka. Ikaw rapoy mo ani anang imuhang prinsipyo, ang imong pagtuo. Basta ako nga nagbasa sa Biblia, mo amin gyud ko ani. O kay giuyunan gyud ni sa mga katauhan sa Dios sa mga Israelita kay balaod man ni. Nya bisan kinsa katong dili mo sunod ug mutuman sa balaod sa panahon ni Moses mga kaigsonan, ilhon nilang kanang langyaw, buot ipasabot sinalikway dili na Israelita, dili na katauhan sa Dios. Dias 16, tinunglo ang tao nga magpakaulaw sa iyang amahan ug sa iyang inahan. Kung naatay panahon kadiadto nga gipakaulawan nato ang amahan ug inahan, makit-an nas atong kahimtang, dili na mistil pa nga awayan sa mga anak. Ikaw gyud, moingon ang magulang nga ikaw manghod. Ikaw mo'y nagpakaulaw sa atong inahan ug sa atong amahan. Moingon po ang manghod, ikaw. Dili na mistil na lisan ha. Makit-an nas pagpuyo oy. Sa unahan, sa tinuod dunay mga tao nga mutubag sa ilang amahan ug inahan. Nganong naay mga anak nga mutubag sa insakto pong tubag.
kanang prangka ba nga musulti. Pero naapoy mga anak nga muyon-uyon, kunuhay grabe nga musanong, pero sikrito kaayog binuhatan. Paglaglag po di as ginikanan. Kisa may kikahimutan sa Dios katong mga anak nga kanang muprangka sa ilang ginikanan para maproteksyonan ang pagkaginikanan. Kay naa magoy mga ginikanan nga kulang pog tuon. Mas nakatuon ang anak, mas nasayod ang anak kaysa ginikanan. Muingon ang amahan nga maningka ang amahan o niya kanang mamalikas, muingon ang anak, ayaw anak pa. Dili na pagpakaulaw. Kung dili, usana sa kaminsahe mga kaisunan nga nagpakabana. Muna nga, tinunglo ang tao nga gipakaulawan niya ang iyang amahan o inahan. Unya kinahanglan mo uyon yun ang tanang tao nga paingon sa saan sa Dios. Munang niingon ang tanang tao, amin. Muna'y buti pasabot anak, kinahanglan uyunan yun na nila. Tinunglo ang tao nga magbalhin og utlanan sa yuta sa iyang isika Israelita, ang tanang katawhan mo yung amin. Kanang mangilog, tinunglo na. Tinunglo ang tao nga magpasalaag sa usa ka buta ngadto sa dili husto nga dalan. Wala pa'y gikabaagan sa Biblia, dadon pa sa mini nga mga magtutudlo, samot sang magatinunglo. Munang kamo diha mga kaigsunan, kung naay mo tudlo ninyo, siguruha gyud ang gikas Biblia. Kay dili gikan na sa Biblia, gikan na sa sugid-sugid, awa na. Tinunglo na matud pas Biblia. Tinunglo ang tao kon hikawan niya ang hustisya. Ug usa ka langyaw, ilog byuda. Kana bitawng mga wala gyoy mga walay mga mahimo, pero karong mga panahon na kana mga ilog byuda na nanooy mga dato, manonooy mga kwartahan. Tinunglo ang tao nga makighilawas sa asawa sa iyang amahan, kay gipakaulawan man niya ang iyang amahan. Ang tanang katawhan mo yung amin. Na ay mga tao nga nagunay. Mo nagiingon nga murag mga iro. Mga tinunglo kanang mga tawhana. Dili matod ni Gideon, kun dili matod sa Biblia. Yang kinahanglan kita muuyon ang tanang katawan maingong amin. Tinunglo ang tao makighilawas sa iyang ugangan nga babae. Kanang ugangan nga lalaki ug babae tinunglo kung naay pakigilawas nga mahitabo. Tinunglo ang tao nga mupatay sa iyang isigataw sa tago. Tinunglo na. O niya tinunglo ang tao nga mo sugot nga suhulan aron pagpatay sa dili sa daan. Nangutana ka nang klasiko sa una mga kaigsunan na usa ka commander sa SWAT kay kuan man ko sa una kanang naamang ko'y kanang slot or oras sa pagtudlo sa mga kapulisan diha sa CPPO, Cebu Police Provincial Office. Nay nangutana nga nako nga Pastor Gideon, kanang useless day gyapon ni nga among armas kay gidid-an man tas pagpatay. Ako siyang tubag, gidid-an sa pagpatay ana sir. Kaming mga sibilyan. Pero kamong naas katong danan, gitagaan mo og authority sa pagsilot sa mga taong makasasala. Munang kung imong tan-aw dire, ang giingon dinhi nga tanawa hagod mga kaigsonan, tinunglo ang tao nga mupatay sa iyang isikataw sa tago. Wala mo ingong tinunglo ang tao nga mupatay sa tanang pamaagi sa pagpatay. Sa tago ra. Ikatong gihukman na gyud sa kamatayon. Kay aning mga panahona sa pagbuhat sa balaod mga kaigsunan, daghang mga tao nangamatay ani. Atubangan gyud sa mga tao. Unya ingon dinhi nga tinunglo ang tao nga musugot nga suhulan aron pagpatay sa dili sa daan. Ikatong kanang sala nga angay ng patyon. Kay kung imong tan-awon sa balaod ni Moses mga kaigsunan, daghang mga tao dili lang balaod ni Moses, sugo og kabuton gyud sa Dios nga gisunod ni Moses. Nga gihimo nilang balaod sa ilahang
panahon sa dihang paingon sila sa yutang saad. Naa sila'y balaod mga kaigsunan nga kung dili sila mo tuman, batuon, mamatay pinaagi sa bato. Tinunglo ang tao nga dili mo tuman ining tanan, ang tanang katawhan muingong amin. So kinahanglan mo uyon ang tao. So munay mga tao nga tinunglo mga kaigsunan ko sa Ginoo. So ato ni nga tagaan og laing pagtagad pagyod, laing diskusyon mga kaigsunan kini nga mahitungod sa pagkatinunglo. Sa mga minsay sa mga propeta, sama ni propeta Jeremias, na ako'y nakit-an dito nga mensahe mahitungod ni ining ato ang gisgutan karon nga diskusyon mahitungod sa pagkatinunglo. Ablihin yung Biblia mga kaigsunan diha sa Jeremias kapitulo 17, atong makit-an diha mga kaigsunan ang mensahe nga magpahaom or maghatag nato og kanang bitaw nga dugang nga pagpalapad sa ato ang gihisgutan kining gitawag mga tinunglo or kanang gitawag ibutang nato nga gipahaom diha sa usa ka panultihon. Ang nagkanilaing panultihon matud pa dinhi. Ingon dinhi sa sugod og 5 hangtod sa 7, nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutalikod kanako ug musalig hinuon sa mga tao og sa kusog sa tao. Kanang moingong silot gipakita na sa lain nga mga pinulungan tunglohon. Silutan tunglohon sama sa usa ka kahoy nga gitunglo ni Jesus mga kaigsuonan tungod kay walay bunga. Unya versikulo 6, sama siya sa usa ka sangpinit sa diserto nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay ilaing tanom nga moturok, walay gayoy maayo nga maangkon niya. Puro ra kasakitan, puro ra kalisod, mga problema, wala gyoy kaayuhan. Kumbaga sa una-una puro lisod, sa una-una puro balatian, wala bitaw, wala gyoy sa iyang una-una nga panalangin. Uy, kuyaw kayo na siya. Mao nay mga tao nga gitunglo. Unya, 7, apan panalanginan ko ang tao nga musalig kanako, may sama siya sa kahoy dol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot ni ini ngadto sa pa. Dili siya mabalaka konting init. Na kay dili malaos ang ihang dahon. Kun dili muulan, dili gihapon siya mabalaka og magsigi siyag pamunga. So diha giklaro mga kaisunan ang duha ka klaseng kahimtang. Sa ako nang gikaingon sa ato nga panaguban, kining pulong tinunglo dili ni siya imahinasyon. Dili sa ni istorya-istorya lamang. Dili po ni usa ka sugilanon nga dili nato makita. Usa kini ka mensahe nga kita mismo ang makadiskubre o kita mismo ang makakita, makasaksi, kumbaga makamatikod. Kita mismo mga igsoon makaila. So dunay duha ka klaseng kahimtang nga gipakita sa Biblia. Ang taong tinunglo, mga kaigsunan, mga taong gisilutan, mga tao nga naas kalisod. Dili lang silot sa kamatayon kundi sa kawaladon. Wala sila'y panahon sa pagdaig sa Dios. Wala sila'y panahon sa pagpasalamat sa Dios. Puro kalisod, puro mga problema ra ang naas una-una. Kumbaga, puro kulang ang tanan. Ang tao nga inana og panabot, hakog na. Dalo na nga klase nga tao. Luoy kayo ang simbahan, anak. Luoy kayo ang simbahan nga numan, dili mo uswag. Dili masuportahan ang mga panginahanglan sa simbahan. Mailhan nimo ang simbahan nga gipanalanginan sa Dios. Mailhan sad nimo ang simbahan nga wala panalangin ni sa Ginoo. Ikaw mismo makakita kay gisuginlan ta sa mga ilhanan sumala sa mga tao nga gipanalanginan ug sa mga tao nga tinunglo. Sumala sa gipakita sa mga mensahe sa mga propeta.
So diha giklaro mga kaigsunan panalangin og silot. Blessing og kining gitawag curse. Unya dito sa Deuteronomio mga kaigsunan 27 puro gyud na tinunglo diha. Pag abot dito sa kapitulo 28 puro na po na diha mga panalangin. Unya sunod sumpay anang maong kapitulo naa po dihay mga kanang gitawag tinunglo gihapon. Ang panalangin og ang silot or pagkatinunglo mga kaigsunan, ang taong tinunglo or tinunglo nga tao mauni ang kahimtang. Walay espirituhanong panalangin. Aritas kahimtang mga kaigsunan. Ato ni tagaan og kanang katinawan ang kahimtang mahitungod sa pagkatinunglo. Ang tao nga tinunglo or tinunglo nga tao mauni. Una, walay espirituhanong panalangin. Unsa man ang espirituhanong panalangin? Kana bitang ang imong pagtuo kung tabyos pa na puyasot. Kung humay pa na puyasot gyapon. Kabantay mo anang mga humay mga kaigsunan kinsa may nakakita ninyog humay. Kanang humay nga dili nagipanitan. Kanang humay nga gitanom ba nas basakan og sa gitawag bantod. Kanang naay humay nga dili pwede nga moturok sa basakan pero moturok sila sa yuta nga uga. Muna gitawag sa mo ang bantod. Lahi po tong antod mga kaigsunan baho naman na. Basig og naay sabot ninyo diha nga usa man giwali ni Pastor Gideon, bantod o antod. Lahi na ng antod. Sakit na sa ilong ng antod. Kanang bantod mo nay humay yuta na siya nga bungtod or yuta nga uga gitam naghumay, no? Unya mga kaigsunan, kita mo mga humay nga muduko gani nga mga humay. Kana bang inigpamunga na mga kaigsunan unya ang uban gani di na gani ka daog sa bunga? Mo nay mga humay nga mapuslan. Mo nay humay nga maayog bunga. Pero katong humay mga kaigsunan nga managtuy-od ng bunga, sa uban pa na gipayangaw. Kasabot mo anang gipayangaw. Ayaw po taon ing na nga moingon po kasi imuhang kauban diha murag naong nimo og gipayangaw. Kay bugal-bugal na sana. Nya ikaw ra poy mo ani anang imo pagkabugal-bugalon. Ang humay mga kaigsunan makit-an gyud na sa kahimtang kung maayo sa bunga og dili maayong bunga. Kanang humay nga mutuy-od mga kaigsunan wa gyud nay bunga. Mapahitason ba? Pero katong humay nga muduko paubos, grabe na kayong bunga. Nindot kay na. Mausad ang kana bitawng tinunglo nga tao walay espirituhanong panalangin buot ipasabot, walay pagpaubos. Walay pailob. Ang ilanan sa tao nga gipanalangin ng espirituhanon nga bahin, naghari ang espiritu. Og ang dili lang na sa istorya kun dili sa kaimdang. Mailhan nimo nga ang tao giharian sa balang espiritu kay sa panahon nga adunay mga pagsulay, mulikay na siya. Dili na musugakod, kanang dili na musurang-surang. Naagani mga tao diha sa inyong simbahan nga makiglalis murag sakto murag priti isuga o niya imong surang-surangan ikaw nga misurang-surang wa kay bunga garbuso pug ka. Pero kung naay mga tao di sa inyong simbahan nga kuan kanang mahilas kayo mo sulti murag sakto naay mga tao diha sa simbahan nga kanang mubugal-bugal na murag makigdebate na sa inyong pastor o niya sakyan na nimo pareho mong walay bunga. Pero kung mubati kag kasakit, mubati kag kaguol, kanang masubo ka ba, nga maluoy ka, nga gibugal-bugalan ang imuhang alagad, gibugal-bugalan ang imong pastor, wala na respetuha, ikaw na ibunga. Nya mulikay ka, munay taong mga taong giharian sa balang espiritu. Nagpadayon ang gitawag mga kaigsunan, espirituhanong bunga. So ang tao nga tinunglo mga kaigsunan, una, walay espirituhanong panalangin.
walay nakatunan sa pulong sa Dios, wala magsunod sa mga mensahe sa Dios, pero moangkon nga naay pagtuo. Kinsa man ang mga tao nga namoangkon nga naay pagtuo, sige bitbit basag Biblia o niya batasan pertimbatia. Ug ayaw sugot nga ikaw na. Asing magbasa-basa kag Biblia mo simba ka didto o niya naglibin-libin ra ka. Ha? Nagsige rin kag pangabit. Hunong na mo anak mga kaigsunan. Ha? Hunong nga gyud na. Kung nakadungog ka, nakabati ka ni ini mong programaha, kana kagigugma ka. Pero kung bisan kung gihigugma ka, muikyas gyapon ka. Bisag kung nasakitan ka, madinawaton ka, bless ka. Pero kung nasakitan ka, ha, na nasuko noon ka, ikaw ra mo ani anak. Ikaw ray mo ani anak. Di gyud ko maapil anag ka ani. Ikaw ray mo ani anak. Inigbalik na sa atong Ginoong Hesukristo. Sigurado gyud nga gipakita sa Biblia. Siga gyud na imong mata. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo nga gisulat diha sa ni Apostol Lucas diha sa 21 nga inigbalik na sa Ginoo ang mga planeta mo disalign unya kanang ang mga tao makuyapan na nga magtan-aw sa mga dagkong mga balod sa dagat. Adi pa na makuyapan mo sigag yun ang mata. Na adi ay makuyapan nga mo puloh puhiyom. Mana nga kining ato ang gisgutan din mga kaigsunan, seryoso kay ni. Alang ni sa ato ang kinabuhi sa unahan. Ang taong tinunglo, una, walay espirituhan ng panalangin. Kasagaran, malisod ang kinabuhi. Lisod kayong kinabuhi. Lisod kayong sabton. Kanang naa kay mga kaigsunan diha sa inyong simbahan nga lisod sabton, mga tao ng tinunglo. Kana bitawng dili, lisod kayong sabton. Imbis, ikaw mo'y musabot, siya mo'y musabot, lisod kayong sabton. Naaba mo'y mga kaigsunan diha nga lisod kayong sabton. Mga tao ng tinunglo. Kamong mga babae dihang mga dalaga, pamana taon mo kanang mga dili tinunglo nga mga lalaki, kanang sayong sabton ba? Musabot dayon. Uy, kamo pong mga ulitaw diha ayaw pa tao mo patingi-tingi diha. Ayaw po taon mo pagkuan pabungol-bungol diha. Pag kinabuhi mong maalamon, ayaw pagpakahungog sa pagbati. Ayaw pagpakabuang o pagpakahungog bitaw sa kanang emosyon. Pagbati lang. Ikaw mo'y mo ani ana. Pangita mo mga babae nga dili mga tinunglo. Unsa gani kanang mga babae nga dili tinunglo? Sayong sabton. Kanang babae o lalaki nga mga tinunglo, kasagaran malisod kayong sabton. Lisod ang kinabuhi, lisod ang batasan, lisod ang kinaiya. Espirituhanon, pisikal, emosyonal. Klaro kaayo nga gipisa-pisa dihas bala ang kasulatan, ang dagko kayo mga diferensya ni ini. Dili ni nipis nga diferensya, siya rog di kakakita ana, perting dako, perting baga ag diferensya. Ano nga piyong na imong mata? Or nagpabungol-bungol ra gyud ka. Perting pagklaklaruha ang gipakita sa Biblia, kinsa ang mga taong tinunglo, kinsa pod ang mga taong gipanalanginan. Kung ikaw gipanalanginan, ayaw pangasawa, ayaw pamanaan ang mga taong tinunglo. Walay espirituhan ng panalangin. Lisod pagyud kaayo ang kinaiya. Lisod kaayo ang kinabuhi. Walay kalinaw, puro pa nagsumpaki. Ipailad pa ka. Giluwas ka, pero nganong ambot lang nimo giluwas na ka, nanakas panalangin sa Dios. Nganong mapatakod man kas mga taong wala panalangin sa Dios? Mao bitaw nang sa balaod mga kaigsunan, gidid-an sila sa pagpangasawa sa dili mga Israelita. Maguol masubo ang Dios nga ang mga katawhan niya, mga sawag, mga Eptuhanon, Hitihanon, Hibitihanon, Pilistihanon, kinsa man ang mga hanon-hanon diha. Masubo ang Dios. Sama pod karon mga kaigsunan. Daambay mga Kristohanon, mga kaigsunan nga mangutana, siguro mangutana mo diha mga kaigsunan. Pastor, naabay Kristohanon nga tinunglo? Ay no, do na Kay nga naman, dunay mga fake Christian. Dunay mga
mini nga mga Kristohanon. Ha? Nunay giingon diha mga kaigsunan nga dili Kristohanon, dili tinuod nga Kristohanon, do na pure og tinuod nga Kristohanon. Si og kanang kalahian ana, baga kay nagkalahian, dili na nipis. But ipasabot, dili kalisdan sa pag-ila. Syarog. Di gyud ka kaila hangtod karon. Di ka kaila mga kaigsunan kung dako ag mata ang imong emosyon, ang imong spiritual gamay, imong gipiyong ba ang imong espirituhanong wala kay discern, wala nimo gamita ang imong discerning spirit. Nya kinsa may musapir ana? Ako? Ayaw kog angin-angin na. Kamura po'y musapir ana. Ha? Ikaw nga nagbuhat unya ako'y mo'y makasinati, dili oy. Dili gyud na mahitabo nga gipakita sa Biblia. Kung unsa imong gibuhat, unsay desisyon, imo gyud nang magsapir ka ana. Nya sa panahon nga magsapir ka, ay kung ina nga ang Ginoo maluoy mga kaigsuonan, luoyan nimo dayoy, luoyan nimo dongoy, nga luoyan nimo oy kanang nakapamana ka og mga tinunglo, nakapangasawa kag tinunglo, ade ay kuan dong de ay kuan. Hinabang dong, dili na pwede. Ha? Seryosohon lang nato ni mga kaigsuonan natong pagpangalagad. Ha? Seryosohon lang gyud nato ni mga kaigsuonan. I-share ko ning atong programa mga kaigsuonan, i-share ayo pumuog kanang kuan diha kanang murag kalma rapod kaayo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, tinunglo ang tao nga walay espirituhanong panalangin. Kasagaran malisod ang kinabuhi. Unya walay kalinaw ang kasing-kasing. Puro misunderstanding ba? Kanang buot ipasabot anang walay kalinaw ang kasing-kasing, puro opposite. Walay uyon. Kristohanon gani ita, kitay mo sabot, dili kay kitay sabton. Unya, kung Kristohanon ka, ayaw pamana anang kanang ikaw mi mo sabot, kinahanglan nga ikaw mo sabot, siya pon mo mo sabot, diba maghari ng kalinaw mga kaigsuonan. Maubitaw kung ako'y patambagon mga kaigsuonan sa mga ulitawong Kristohanon o sa mga dalagang Kristohanon, muingon gyud ko nga ayaw mo pagpili anang Kristohanon o dili Kristohanon, pilian ang batasan. Kay karong panahon na mga kaigsuonan, dili na ka maila dapat kay gipakita nas Biblia mismo ang atong Ginoong Hesukristo. Dunay mga mini nga mga magtutudlo, buot ipasabot duna po'y mga mini nga mga tinun-an. Duna unsa may mga mini nga mga tinun-an, makit-an man na sa ilang batasan, makit-an man na sa ilang mga pinulungan. Unya magpakabato bungol ra ka tungod sa imong pagbati. Imuha na nang kuan. Imo na nang sakripisyon sa unahan. O nang mintras gawas nun, panabi ito ko'y awit mga kaigsuonan Kristohanong batanon. Mga Kristohanon nga mga batanon, adunay hingibugon, apan dili pod hingingon. Apan nayaw kaluya, si Jesus maoy unaha, kay giandaman ka para sa imong gugma. Sunod nga istansya, mga Kristohanon nga mga batanon. Sana mga nalimot na noon ko mga kaigsuonan na ay mga nag-una-una, kinahanglan kilatison tong mga babay o lalaki. Kinahanglan kilatison ba? Kung tinuod ba kang nahigugma, kay base og emosyon ra na sa unahan magmahay ka. Nya ipamahid nimo sa uban di yo ko ana may labot ana. Kaya ako gatudlo kog tinarong mga kaigsuonan. So dihagi klaro mga kaigsuonan, ang taong tinunglo dili na istorya. Dili na mga kaigsuonan sugilanon. Ang taong tinunglo makit-an na sa kinabuhi yun. Sa pagpuyo, batasan, kinaiya, buti pasabot, espirituhanon, emosyonal, pisikal. Unya, baga kay nagdisperensya. Dili kalisdan anak sa pag-ila mga kaigsuonan. Dili tinunglo nga tao, aritas dili tinunglo. Aron makaila putas dili tinunglo, kaya ang ato ang nailahan karon katumang mga taong tinunglo.
Unya ayaw mo pagkuanan ha? Kanang ayaw mo pag ayaw ginyo ninyo ni usba mga kaigsuonan kay mensahe gyud ni sa Dios. Nga gipakita sa Biblia. Kay duha ra man gyud ka klase nga tawo nga gipakita sa Dios. Gipanalanginan, tinunglo, gipanalanginan. Ang taong gipanalanginan makit-ana sa espirituhanon nga bahin, emosyonal nga bahin, pisikal nga bahin, batasan kinaiya pagpuyog uban pa. Muhonghong ko nimo ba? Kay basi kog sige yaw-yaw dire. Murag gahi gyapon kang makadungog. Honghongan na lang tikabi. Ang taong dili tinunglo mao ni gipanalanginan bisan pa sa kalisod. Nindot no? Makaingon ta nga lisura po na sabton pastor oy. Lisod no yang mga taong gipanalanginan. Kana bang bisan na ay mga pagsulay. Pero kanunay milikay. Dili kay kabalo na nga gisulayan, hasurang-surang pagyapon. Mga tao ganing gipanalangi, mga tao ganing dili tinunglo, kanang gipanalanginan bisan sa mga kalisod. Unsa may buot ipasabot ana Pastor Gideon? Sa ako nang gikaingon, bisan gisulayan ka, pabilin kang mapaubsanon, pabilin kang mapailubon. Kaya ang tinuod nga ilhanan, sign of blessing, naa kay pagkamapailubon, naa kay pagkamapaubsanon. O kanang pagkamapailubon, pagkamapaubsanon mga kaigsunan, dili na ingon nga kanang gitawag bitaw nga nagpakamartir, dili na martir. Oy, lahi po nang nagpakamartir nga kabalo ka nga tinunglo na unya, imo pag yung konon, patakod pagyud ka. Kanang pagpaubos, pagpailog, kanunay nang milikay, nga kanunay magdaig sa Dios, magpasalamat sa Dios. Munang ang dili tinunglo nga tao, gipanalanginan bisan pa sa kalisod. Lisod man tuod ang sitwasyon karon, pero pabilin gyapon kang dunay panahon sa Biblia. Mga tao na nga gipanalanginan. Kay perti na ba yung lisura karon ang sitwasyon? Tanawa ra god. Kusog na kay social media. Kristohanon ka. Budlat kay imong mata diha social media pero Biblia perting dukaa. Yan mo na yung mga taong pinaling mo angkon kang Kristohanon jud ko pastor ay. Paghilom di ay. Mga tao nga gipanalanginan mga kaigsunan, milahutay nga nagtuon sa Biblia o nagkinabuhi nini. Nga dunay sila'y kalipay, dunay paglaom, o niya dunay kahusay ang kinabuhi. Kay nga naman, ang matag usa musabot. Bati man kaayo nang ang banaray musabot. O niya ang asawa mo'y sabton. Bati sad kaayo nga ang asawa ray musabot, ang bana mo'y sabtonon. Matod pa din kung walay Christian nga mangulitaw, mamana na og dili Kristohanon. Kung walay, tinuda. Gikan no solidad. No? Amo nang mga Kristohanon nga mangulitaw, pangulitaw mo anang mga Kristohanon nga dili pud tinunglo. O naaday Kristohanon nga tinunglo. Naa. Sama ni Judas. Si Judas naana sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Like ni Adan ug ni Eva. Naana sila sa presensya sa samahan. Pero bisan kung naana sila sa presensya sa samahan, naa sila'y balaod, naa sila'y pagtulunan, naay pahimangno, naay mga pasidaan. Mausab sa atong panahon karon. Maubitaw na ang giingnan ta sa mensahe sa Dios pinaagi ni Pedro, pag maigmaton kamo, pag mabinantayon, nya ato nang gi-apply. Kung dili ta magmaigmaton, kung dili ta magbaminantayon, ikaw ra po'y anak mo sakripisyo, unya ayaw pangangin. Ayaw pangangin. Muna nga, diri sa itong programa mga kaigsunan, giayag ni pag-ayo. Kaya nga naman, ako mismo, experience gud nako ang kinabuhi nga wa gyud maninuod sa pagpangalagad. Kanang dili bitaw matinud-anon, ang pulong dili matinud-anon, dili na istorya lang.
Makit-an gyud na sa desisyon sa paggamit sa kwarta. Makit-an na sa paggamit mga kaigsuonan sa salapi kanang income nimo. Dalo og hakog gani ka sa pamaagi sa pagbuhat sa Ginoo, mo resulta gyapon nas imong pagpuyo sa unahan. Dili gyud ka na kalikay kay dili masipyat ang Biblia. Dili lagi mapakyas ang Biblia. Ayaw na lang gyud ilara ang imong kaugalingon nga magamit imong pagtuo kung wa gyapon ka magbuhat. Muna nga arita sa gitawag kaugmaon og kining kapalaran. Kay ang uban mga Kristohanon mo gamit og kapalaran. Sa uman palad man nga makapangasawa ko wa di ko kagusto. Sa una kagusto, hinam-hinam kayo, grabe bukal-bukal gyud ang pagbati. Murag takuri nga bukal-bukal, nga murag makakita, murag kahamagon. Pero sa dihang nagminyo, nagpuyo ng gawas ng batasan, na wa man day kagusto. Nya kisa man ang sala. Mao na nga diri sa tong programa giampingan ka. Pero mo lagi na akong tambag, ayaw pod pa bungol-bungol. Ayaw pa kuan ba? Kung sa akong inistoryahan sa una, ayaw pa tingin-tingin diha. Seryosohan na imong pagdumalas imong kinabuhi, kay usaran ni atong kinabuhi. Di ta kapalit og kinabuhi dito sa parmasi. Di ta kapalit bisag asan tindahan na. Usara gyud ni atong kinabuhi. Munang pingan